Atong sero ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Anasa 20 ka mga PUV drivers sa mga terminal sa Zamboanga Peninsula ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga. Human sa surprise drug test ng kabahin sa Oplan Harabas sa PIDEA Region 9, lakip LTO9. Ani ang detalye? Sa Zamboanga Integrated Bus Terminal sa Zamboanga City, 176 ka mga driver sa bus, van, jeepney, tricycle, taxi, lakip konduktor ang gipailawom sa surprise drug test nga kabahin sa Oplan Harabas sa PIDEA Region 9 ug LTO Region 9 adlawng Huwebes. Apan migula nga 8 ka mga tricycle driver ug 4 ka mga jeepney driver ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga. Samtang sa van terminal sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, 200 ka mga PUV drivers ang ipaubos sa maong drug testing. Apan dunay usa ka tricycle driver ang nagpositibo. Sa Agora Terminal sa Zamboanga del Sur, dunay 5 ka mga tricycle driver ug 2 ka mga van driver. Gawas sa 230 ka mga PUV driver ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga. Hinuon sa Integrated Bus Terminal sa Dipolog, Zamboanga del Norte, walay nagpositibo sa 150 ka mga PUV driver nga gipailawon sa maong drug test. Sumala sa PIDEA Region 9, ang maong mga nagpositibo gikinahanglan una nga ipaubos sa intervention program sa ilang mga barangay o sa Municipal Anti-Drug Abuse Council, lakip sa CSWDO alang sa drug rehabilitation. Apan sa pagkakaroon, i-hold una sa Land Transportation Office 9 ang ilang mga lisensya og dili pa makabiyahe. Unfortunately, hindi pa po sila makapagbiyahe because ang kanilang lisensya po ay pansamantalang i-hold po muna ng Land Transportation Office pending the completion of the intervention program. Dugang sab sa PIDEA 9 nga kini alang sa kaluwasan sab sa mga pasahero ilabi na karong panahon sa undas. Kumbaga, iniiwasan po natin na merong mga ganitong drivers na gumagamit ng illegal na droga while driving because alam po natin na pinaka-critical role po ang ginagampanan nila dahil nakasalalay po sa kanilang mga kamay ang buhay po ng ating mga riding public. Efren Mamak, 1 Mindanao.